Alright, for today's video, kita mo ana, fix and right, alturas bag-o na. Suway tagdoong dire. Suway tag pangumpra. Asam ta mo agi ning yates. Adara. Gago, dira ka ni Agi. Entrance mo siguro ni. Are ta agi dire. Parking ta. Tanaw ang alturas panglaw diha. Ay, kita. Di mag-video. Sulan na. Oo. Okay, entrada ta diha dire. Bag-o ning open dire is Panglao guys. Hardware niya ibabaw supermarket. Nya kay kuryoso man kay ta diha. Atong suruyon dire. Palit-palit pugo na ita dire ba. Hapit naman sa pista, ngumpra tarig matamis kanang pang diabetes ba. Nya basta pista na bagi na mga dessert. Siyempre ato ginantagaan itong mga bisitag pampatamis. Nya sa di pa ta manguha sa itong mga pang dessert diha ato sa ning liilion ni ubang produkto dire. Di na to langon oy dagko ginutong po nitong mga lata diha kanang mga pang sagol-sagol diha. Syarog di matagbaw ng pakanoon na perfect package niya itong himuong dessert ron guys. Fruit salad, yan abot tayo nata di kuko. Inig mix ito dire. Munguap tag butong. Kaya ito isagol. Kuskos po ito dire uli. So kung magpista mo guys, pakapini, ginag dessert diha. Karon di mangluod yung mga bisita. Nya, og mangutana, mugasa, dapita, ning bagong tindahan, deres Panglao, naara ni deres Bulod guys. So bisita lang mo dire. Pangitaa lang ninyo ni dire nga tindahan ay. Away, bag-o kay lang mga repo, daghang kay display, pero di man ka na itong tuyo dire. Di sa tamo palit diya ng mga prusin-prusin. Nya, huma naman tagpunit sa tong tuyo, arba counter, traditso oy. Nya, meresi pag uli bugat kay karga kay puros mga lata o mga nata di kuko. Usab pa ka brad. Bakante kay parkingan ay, maura ko to, sige bye.